God's steadfast love protects us. Unsa daw ang gugma sa Ginoo? Ang lig-on nga gugma sa Ginoo nagapanalipod kanato. Muyon mo ana? You are protected by the love of God. Di lang basta-basta nga gugma sa Ginoo kundi lig-on siya nga gugma sa Ginoo. Sa ato ang gibasa ganina in verse 31, ingon Padre, I tell you Peter, tubag ni Jesus Christ nga to in verse 34. Kay sa diha man gud nga niingon si Jesus Christ kay Peter na kung malig-o na daw siya, kanang makalahutay siya sa mga pag-ayag, sa mga pagsulay, kinahanglan niyang lig-unon o kasigon ang iyang mga isuon, which is kining iyang mga kauban nga kauban sa buhat ng mga apostoles. Unya, niingon pagid siya nga kapaningon siya, tubag niya nga andam kong unong nimo Ginoo bisan gani sa bilangguan. But in verse 34, nitubag si Jesus Christ ug miingon siya nga sultihan ko ikaw Pedro nga una pa mutugtugaok ang manok. Tulo ka higayon, ilimod na ko nimo. Now, nganong kini nga bersikulo hisgot man may tungod sa lig-on nga gugma sa Ginoo nga ang lig-on nga gugma sa Ginoo nagapanalipod. Why? Tungod kay ang Ginoo is omniscient. Pasabot, He knows everything. Nasayod siya sa tanan. Si Pedro, nasayod, o si Jesus, nasayod siya nga si Pedro ma-fall. Mahulog. Ano man? Tungod kay, pagtuo ni Pedro, nakaya niyang dipinsahan ang iyahang magtutudlo nga si Jesus Christ. Abi niya nga, by His own strength, power, pinagi sa iyang will, kaya niya nga protektahan ang iyahang master, ang iyahang magtutudlo nga si Jesus Christ. That is why niingon ka nga bisan sa bilangguan Ginoo bananti ka. Moto ang iyahang nasayran, moto iyahang nahibaluan na kaya niyang buhaton sa pagkakaron. Pero wala siya kasayod kung unsay sunod. Mahitabo. Pero ang Ginoo nasayod siya. Bisag maayo pa ang pasalig ni Pedro ngadto kay Jesus Christ, nahibalaan ni Jesus Christ nga mapukan siya, ma-fall siya. Ma-fall siya. That's why gipahinumduman siya ni Jesus Christ. Ingon niya, Pedro, sultihan ko ikaw. Nauna pa man, mutugtugaok ang manok, tulo ka higayon, ilimod na ko nimo. Usahay, inaana ta. Kanang abi nato na kaya nato ang atong kaugalingon, kaya nato ang problema, kaya nato ang mga posibilidad na mga unos na atong masinati sa umaabot na mga adlaw. Kay mauna ang imuhang panglantaw nga kaya nimo, pero mas labaw nga nasayod ang Dios bisan sa imuhang kaluyahon, bisan sa imuhang kanabitang pagkawalay igong gahom aron nga makalahutay o makalampas sa mao na mga unos sa kinabuhi. Apan hinumduman nato, buot lang sa Ginoo nga protektahan kita niya sa iyang gugma. Mao na nga gusto niya nga dili kita mahimong musalig sa ato ang kaugalingon, kusog, kaugalingong plano, kaugalingong kabubuton, kundili atong isalig ang tanan sa Ginoo. Kay ang Ginoo mas labaw nga nasayod sa tanan. Bisan gani kining atong mga pasalig, diha sa pag-alagad sa Ginoo, labi nagmoingon ta nga magmatinud-anon ko sa imuha Ginoo. Ayaw og kanang sulti nga magmatinud-anon ka pinasikad sa imuhang kaugalingon na kakayahan. Kay basin unya pag abot sa mga problema, makaingon ka nga di man day nako kaya. Hinumduman nato ang Ginoo mo ay nasayod kung kaya ba nimo o dili. Mao nang importante nga diha ta sa Ginoo mo sandig o dipinsa kay nasayod ang Ginoo kung unsang atong mga kaluyahon.